Babay sa. Bep, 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 bep. Ari sa bata na sa bato, nag-uniform na sila kay Jacob eh. Bibi! Psst! Tanaw sa nako. Babay sa ba. Bi! Halisa, ka na, si Kuano. Dali na. Isi. Ay lang nakita, gimuhang Kuano. Lo. Ito may induo, ani dito. Ayun, pakita. Bibi! Bibi! Di mo tanaw, Bibi! Psst! Psst! Isabel. Ha? Wala tanaw? Wala dito tanaw. Wala Maulagi put ba? Easy. Nangalida. Bumalik ka kagahapon. Kaite. Wow! City Square. Sarok. Gusto ni magdito. Sarok ni Inday. Sarok ni Inday. Ise. Sarok. Is Majong Palis. Busy mi ari guys. So, puto sa kandila para sa church. Dasi, akong bibi isi. Diasi, kinsa man ka? Ikaw ayes? Si Sab ka? Hi. Sindan ko ni Mar. Unsa man sa? Wasa bata bi. Tabi bi. Yay. Ano, luwi Ito na ipatimbang nito Lester, palit sa tabako Kanilak man. Hello. Kuni. Ja guys, so patanaw mo na ko sa kandila nga mong giputos guys kaning mga batol. sira. Siya ang paraffin wax guys nga mong gamog candle. Sige na po ni si guys. Isi na guys. Boy palit guys. Diya darag gamong kandol nga giputos. Dara. Diya darag gamo ang kandol nga stick. Oh, dara. With hinay-hay guys. Ini siya guys, pero tapay gigama guys. Ayaw usiki kandila. Ayaw usiki ang wax mga bata. Kami masih tari di jukum puyo. Kuan. Nya, amurang papel ra mo giputos guys para dili kuan dugang-dugang sa pollution sa kuan Flashlight dai. kapaligiran. Sama dita kangit-ngit ani.
Kanahan akong papa. Mao ni ang tulos kaning nahimong Dario. Mao ni kabalulong sa tuang nahimong botilya yay atsa. Ready na i-deliver candles. Snack time. Kain na tayo. Kamay na po na wanda. Hello guys. Hi guys. Hello kati Daniela. Uy. Hi guys. Busy kayo guys. Dara. Mga muna kabisihan. Prepare me sa mga kuan guys. Sa mga candles, sa mga orders. Yeah, mo na lang ni naibilin sa mong candle nga ba, nagama guys. Diya, magama na pumigbag-o. Hey guys, dara gamong candles. Mo niya gamo ang candles nga stick. O garing tag 1 dozen nga at 55 pesos. Diya kani guys. Mo ni aga mo ang candle nga tag 10 pesos each. Yes, gulati. Manasiya. Ka? Sabi na ko, sabi. Pilita. Yeah, guys, ako'y ladako sa tiyan. Kasuway ko og tuslo sa kuan guys. Sige lang naman ang tiyan guys kay naglingkod man. Sa pasapod o ibot kay para Eh, manto. ana. Eh, Ano ito? taas lang ka. Isa mo to bata? O si isang bata ka? Biyahe na eh. Ha? Biyahe na. So, yun to guys. Ang dintura. So hapon, nakapupo na po ko sa kong ampalaya sa mong kil at tong likod sa mong bahay guys. Na tunong buok. Pero gagmay siya guys. Pero ako na lang ipupo kay di ko kabantay. Mahinog. Sayang kaadso guys. Mo yung napupo karong hapon na guys. Ang atong sudan ani guys. Butangan og itlog. Ang atong ampalaya. Lami kaadso ni guys. Butangag itlog guys. Na Dario guys ang bana. Kanuktok gi sabudan og kuan. Sino na siya bugas. Nuktok sila guys oh. Naghag manok ng bana guys. Kugin magbuhi. Guys, kay kuan bisita na pug ko. Yan naman siya ang kinabuhi diri sa probinsya. O bisita basta. Uy, dako na. Ay, makalipay siya. Dako na ang kuan guys oh. Ang sita.
sitaw patula. Na dako na. Hala. Pating daghan na kajug nga okra guys. Hala. Saan kani okay pa ba kani sila? Uy, ako ning pangmaon ron day guys. Uy. Mubalik ko ani guys. Now, what should sus Ginoo ko Lord. Hala, update na po sa ang nawa guys. Kuwang pa ni siya uguan na buaw na siya guys. Gauwan man guys. Bi manguwata og okra bi. Manguwata og okra bi kay gatong okra bi kay nakuan bi. Magkuha sa tagkuan ta, uli sa ta sa tuwata. Magkuha ta ka ng kuan, gunting. Ha? Kay na nawa guys. Na pila jud ni ka doong adlaw siguro niwa na kuhai guys agay. Hang kuan na dagko na guys o na magbuwangan ni siya ani guys so na lugnas ning na di pa guys o na na dagko na muli sa mi guys kay hong panon tong o nara hi guys na na si Bibi guys oh na si Bibi guys oh ako lang kuha di ari ikaw tighawid sa kuan basket dali dali oh so hawid duha ka kamot okay tara. Aman, awa na, ayaw paghikam lagyan ng kuan. Ay, ayaw hilak. Bibi, wala oy. Natusok na nagamay, ayaw hilak. Ayaw na ako na hawid. Ahawiri lang, ayaw panghilabot. Ayaw hawir, duha ka kamot hawid. Ayaw hawiri ng kuan ukra kay nabit to day kasama ng ukra man. Day tunok. Na, odera. Sibuk diri. Ha? Ayaw lagi ka nang mamili ng ukra. Butang lang na, butang lang. Nagbuwangan ni ukra. Ayaw hilabot. Nuno. Di manghilabot ha, di jod. Basta manghilabot lagi, di manghilabot. Di manghilabot ha. Di manghilabot. Di, itong patanawon sila. Dara guys, oh. Dara guys, sagamo ang kuha ni Bibi nga okra. Daghan guys na. Okay. Adto na mi guys. Ay, asa to? Dana. Ako ra hawid. Di mga kamao. Mayabo na. Muli na mi guys, oh. Ari na. Ari agi, ayo diha. Hala, na ako'y nakitaan guys sa muang kuan guys, sa muang kanang kalabasa. Badjin na dyan siya guys, pakituno na ako guys ha. Tanawa guys, dahil kalipay dyan guys. Guys oh, nagdana dyan siya bunga guys, pero hopefully yun, mabuhi ni siya. Dili siya matagak. Kaya ug matagak ni, way swerte. Mag-ampo naman tani guys nga, padayon ni siya dako guys. Mubukad ang iyang buwak. Kay haron
mabuhi. Nga wala po'y laki guys. Ito pa padong pa mubukad. Basin rapuhon guys. Na mauto siya ang makalipay tanawon na masin raday puhon. Makabunga na po din nga mo ang kalabasa. Tara na bibi. Na buaw na po na mong patula. Uli na mi guys. Ingon si Bibi guys, gabi na guys. Hala. Kau na kau. Ayaw na ko na. Sige na, pasagdi lang na ako lay kuha na. Sige na. Nakaw na. Kau una na kau. Una na. Ito nagbata guys, gadasa. Kuan pakita sa sila be. Tatubang sabi. Oh, darag Bibi na mo oh. Oh, kau na. Hinay. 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 Lap. Masuko gali na kay agay. Agay kasakit. Ikaw jung. This morning akong na-harvest karong hapuna guys. Ampalaya at sal o okra. Fresh from our garden.